Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon ug sa dili pa. Akong pasahod din pipila nga nag-comment si Lane Hebman. Ay, thank you kayo Sir Idol, makabuang jud ning dramaha sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw Lane Hebman ug kang Maristel Humawan. Thank you na ana jud. Salamat kayo sir, God bless. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Maristel Humawan o kang Gisa Alcosaibi. Salamat jud Alex sa naghinapos nga sugilanon si Tita Teresita og si Diggs lang ako. Ganahan oy kay si Rickson ang tinuod nga anak ni siguro ni Tito Luisito. Basin, salamat kayo no sa pagpaminaw. Esa Alcosaibi o kang Rowena Kilaton. Salamat Lord sa walay puas sa pag-upload. Salamat kayo no sa pagpaminaw Rowena Kilaton o kang Rocky Vlog. Buntag diha Lord, salamat kayo sa pagpaminaw Rocky Vlog no. O kang Lisel Suelo, agoy kinakaabot pa jud ang maldita nga binos. Salamat kayo no sa pagpaminaw Lisel Suelo o kaninyong tanan. Bino, dita maglangan niya ang sumpay ning naghinapos tang sugilanon. Laila Libat Part 42. Laila! Magsulti na! Dili na! Basahan na! Mga maluiban! Laila! Laila! Mga maluiban! Kailangan masusi siya! Basta di siya mamatay, Rexon! Kung mamatay siya, mapriso ka! Rexon! Rexon, nasa ka! Rexon! Magawa siya! Dili ba yung makadoon siya ka, Laila? Pero, kung sa matagito na nila kay Rexon, magsuwat man to! Paduway! Kinahanglan masusin ako ni sundan ko si Rexon! Rexon! Kinahanglan masusin ako siya sa luyo sa kural! Rexon, balik ka na! Miyan ako sa luyo sa bahay! Rexon! Basta magyod ka, ha? Gusto gyud ka nga tiwasan to na akong bayhana, ha? Wa na siya din his luyo! Swerte pa siya! Na nakapalayo siya! Unsam nang nasa yuta! Dugo ka na! Nasamad si Laila! Aray! Unsa naman sa tiray? Ngayon na nahagbong magkasparil. Unsa man tong buto? Sir Dix, gipusil taong kumbino, Sir Dix. Magag sa ilong. Gagang ka. O niya, unsa may gibuhat ni Totoy Bato? Ha? Akuan ka ng... Siyempre, nakurat siya. Ay, tanan na unsa na nawin. Nagkadugo na magagbayo. Ay, Sir Dix. Maramag mingit-ngit ako pananaw. Ayaw tawag binuang Layla, ha? Ayaw binuang. Layo-layo pa ba sa ospital? Layo pa ta. Askal lagawa, Sir Dix, oy. Laugaw yung lakawa. Kalit malamit tunga si Venus, oy. Unya, ang suwat day. Hain man ang suwat. Hala, ang suwat doon. Hala, oy, hain naman to. Kinahanglan masusi ang iyang kahimtang! Unsa mo gid ka, Rexon? Gusto gid ka nga makapatay ko? Narani mo! Kung mapatay ka! Ayaw kalimot na imo kong asawa. Tutok mo ka na ko. O sabi na si mo huna-huna, Rexon. Ha? Kadulang si Laila ang niya sa kung hunang-huna. Panuway! Ayaw na naging pagsingihisgot ano ba yan, ha? Kitigaling ipapreso ta mo! Nahadlo ka? Nga ako siyang himuong kabit? Imo kong ipabriso? Kay ako siyang kabit? Oo! Ang mga kabit mahimong ipapriso. Dili may kabit. Pero, dili siya mawa sa kong utok. Kana ang akong problema. Kung dili ka maning kamot, nga mawa siya sa mong utok, dili di siya mawa. Naani mo ang problema? Rexon! Rexon, nasa ka?
bay. Ay! Ay, bunta kang uwan! Ay, salamat. Nga baturang nakasamad sa imong oday, Layla. Sir Diggs, asa na katusuwa talagpot, Sir Diggs, no? Maunay dakong problema karon. Unhain ang suwa. Unsa man, Layla? Naibawag yung si Rexon nga doon na kay suwat nga ihatag niya. Oo, Sir Diggs. Ako naman gitunol niya. Unya, kalit lang miabot si Venus. Mautog ipasil ko. Mga nabuhian ako suwat. Mura di ko kita nga doon ay mata ka na si Venus. Ha? Abtik ngayon na. Unsaon na naman karon. Kung dili itong madawat na Rexon ang suwat, unsaon naman lang. Manginid akong problema na to, Sir Diggs. Kawa may nakabasa sa unod sa mga suwat. Daan pag yun ako. Nga may ganoon ta kato nga ito na gipasa ang suwat. Aron kung mawa kini, naana sa tong utok ang unod ni. Talugawa yun ini, uy. Wa na. Madaanag yun ni Sir Luisito sa kamatayon ang unod sa suwat alang kang Rexon. Hain naman to. Tuwarang papel sa ibabaw sa buwak. Nabasa man eh. Rexon! O sila gikuha ni mo? Wa kay labot, Venus. May labot ko! Tanang buhato ni mo may labot na ko kay imo kong asawa! Mao ba? Mao ba na ang asawa? Hilabtanon? Oo! Hilabtan ko ganang tanang buhato ni mo. Labi na ko makadaot ni sa tubagpuyo. O gambi na! Ambi na papel nga gikuha ni mo sa tanong! Ako ni. Og dili niyo mo. Ambi na! Asawa ko ni mo po sa ambi na! Dili. O sa mga Rexon! Gusto gigag kamatay? Naara nimo. Rexon! Ambi na papel! Patanawa ko kung unsa na! Dili niyo mo. Pusa. Ayaw pagbasa. Ambi na gina! Ayaw. Rexon! Balik na rin! Ambi na papel kayo magkikuha sa talam! Rexon! Ma'am, nabasa ka na sa amin. Dali, ma'am. Gunit na ako. Unsa ba yung kabuhatan na mo matuo si Rexon sa kong isulti, manang? Unsa man! Hala, ma'am. Waman siyang kaugalingon si Sir. Oy, kay naamnesia ko na siya. Naa siya'y problema siyang huna-huna. Unsa? Og kasing-kasing. Unsa? Dali, Layla. Sir Diggs, magkalakaw pa mo ko. Ay, kalakabalakan ako, Sir Diggs. Layla! Astig. Uy, hala. Layla, nausam ka. Karaman doon na may bindahi ang imo. Nahagbong siya sa... Ay, ngano niya magkabimbo? Wan, mamisita ni mo. Unsa? Karon nga minyo na si Rexon. Nagkinahanglan ka naglalaki si mong kinabuhi nga. Makaatiman ni mo, Layla. Di pa man sa ko inutil, Rexon, uy. Makatiman ba mo gusto kong kinabuhi? Bitaw do, Bimbo. Pero diin magid mo. Nganong may samad magkasaagtang, Layla? Naparok ko. Matugo na ako, Bimbo, ha? Kilabad kayo ko, ha? Sir Diggs, naparok ko, Sir Diggs. Do, Bimbo. Lasag nagkoy ni mo. Ha? Lansad bagag City Councilor may pa. Mura mag... muragwa man gihapon kay swerte, do? Ha? City Councilor mag number 1 ka. Pero gugmawag di malas kami sa sound. Si Tutoy Bato pa man gihapon ang mahal ni Layla. Unsay Tutoy Bato? Unsay Tutoy Bato ni Francis? Ano ni Francis ni Digoy? Kinsa na si Tutoy Bato? Kinsa na? Kairang lumagos dunggan. Si Rexon ka na. Ha? Si Rexon ka na. Gidili na din sabay ang paglitok sa ngan nga Rexon. Siya na karon si Tutoy Bato. Unsa?
Kinahanglan mauganing suwat nga gitunuli Layla. Na medyo uga na. Ako na ning ablihan. Unsam kay suwat nga naa dinhi. Jackson! Ablihin yung puntahan! Anong dili mo ko na hulungan? Ablihin na ni! Nabli ng subri. Jackson, ang sumpa! Ablihin na ni! Suwat yun. Og... Oh... Dear Rickson. Jackson! Oh. Para ako yun ay ning maong suwat. Jackson! Ako ningan ang niya sa ibabaw. Jackson! Ang sama! O sa may kitaguan niyo mo diha ka? Dear Rickson. Ako! Rexon, ablihin na ni pultahan! Rexon! Manang! Manang! Ma'am! Ma'am! Siya lang! Unsa imo ako ikalaga din ni mo, oy? Ngano? Kuha ang yawi ni Kwartuha! Pagdali! Aw, ha? Oo. Rexon! Dili mahimo nga doon nakitago na ko! Asawa na ko ni mo mo sa ablihin ni pultahan! O patanawa ko ng papel nga gitani mo! Rexon! Rexon, ablihin na ni pultahan! Inig kababasa ni mo ining akong Ito ko lang suwat. siya kita ablihin na ni pultahan karon tayon! Posible nga patay na ako. Pero kinahanglang buhaton Manang dugay pa ba naahan ang yawi? nimo ang akong sugo. Dili Rexon! basahon sa abogado Oh! ang akong Rexon, ang sama ablihin na ni pultahan! last will Ayaw kong takong painom And- ha! testament kung dili mo kumplito. Luisito. Last will and testament. Ang pinagsuwat! Dili. Ano nagkisiya? No! Rexon! Rexon, babasa ako ng suwat! Nanawag si Bimbo. Manang, ang binang imong kape. Oo. Unsa na ni mong kape naman ang... Ayaw ba sa kape ka nagsuwat, Rexon? Venus, para ako ni. Mga dili ka mahimong bubasa ini. Ako naka-flavor da. Kape gitusluan o kuan papel. Di na gayud na mabasa kay black coffee man ang akong giinom og gigisi pag yun ni mo ang suwat. Nausa naman ito, Rexon, oy! Nagbisag ka sa dili magita mamati na ako nga imo kong asawa! Mahimo bag. Dili na nimo balik-balikon og sulti. Ang unsa? Nga ako kang asawa. Ako ang ginabalik-balikon. Aron mahinumdum ka nga imo kong asawa. Gipulan ako pamati ana. Aron dili ka mapulaan. Kinahanglan mamati ka sa kong isulti isip imong asawa. Gawas na mo. Gawas. Gusto ko mo pahuay. Manang. Ilabay na lang imong kape. Og sorry. Way problema dong Rickson ay. Daghan magkape. Hala, Ma'am Binos. Unsaon man to si Sir Bimbo, ma'am? Ha? Naman si Venus. Tugay mong bitubag. Hello, Bimbo. O sa may problema niya? Dugay mo kang nagkatubag. Oh, mao gihapon. Si Rexon. Ha? Kay, saan na dito mo? O ganong mipauli man si Layla nga may sabad sa agdang? Oh, buhi pa di ang salbahis? O sa may nitabo, ha? Ako sige pusin. Unsa? Imong gipusil si Layla? Mao na. Pasalamat siya nga sa madras o ang iyang nahiiguman nako. Mibalik si Layla diya sa inyo? Oh. Mikatkat kit sa
natural ang salbahis. Samtang si Rexon naa sa sod. Doon na siya. O sa may gibuhat ni Layla niya? Ang suwat. Ha? O sa'y suwat? Unsa? May suwat ang gibasa si Rexon. O posible nga, mao kinigihatag ni Layla Bimbo. Suwat? Oo. May suwat ka nakuha si Rexon sa ibabaw sa tanom. Pero nabasa kini. Pero, posible po ka iyan na ning nabasa. Nga nawa mo kuha ang suwat? Aron imong mabasa? Asa man ako magbasa sa suwat? Nga iyan naman nagigisi o gisod sa kape ni Manang. Unsa? Pastilan. Ayaw na gid mo balik dito ha. Kay mamusil man day ka na si Venus. Pastilan kuya, wala gid ako pagkapatin ako sa buto sa liyo sa ilang bahay mo. May gani ka na dali ni mo si Layla. Oh, natural action star man ko. Ha? Action star. Ha? Baka parang di po nung ko babae mo. Action star na eh. Labaw nag ikaw ang may mutang sa kakuyaw. Ganda ka. Tikoy. O unsa may imong buhaton kon? Ako mahimutang sa kakuyaw, Tikoy. Andam kong ibuhising akong kinabuhi tungod ug alang kanimo, ma'am. Mabuhi ka lang. Kumusta ang suwat? Ambot ko na naghatong suwata mo. Sir Diggs, Oh, ito. Layla. Uy, nganong libangon ka man? bitaw, nga nung ibangon ka man, Inday. Manawag ko, Rexon. Unsa? Unsa? Mo na nahitabo diri. Unsa gyud kay unod sa mong suwat, Venus? Si Rexon ragdang nahibaw ko nung sa'y nasuwat ini. Nabasa gyud na niya. Oo. Baga ang papel kang isuwatan, pero dili na gid mabasa kay gipino man ni gisi-gisi o gihumol sa kape. Kamao siya. Mo gini akong gikabalakan, Bimbo. Paspas ang pag-recover sa utok ni Rexon. Doon na siya pangbuhaton nga nasama siyang kibuhat sa unang panahon nga nagkabuhag na mi. Kinahanglang magbantay ka, Venus. Kay magsige na naghuna-una si Rexon kang Layla. Ang paluway. Gihatagan gyud niya kahasol si Rexon. Bantay gyud ang reaksyon ni Rexon. Kay kung nabasa gyud niya ang suwat, posible nga doon na ni siya ibuhaton. May gawas siya sa kwarto. Sige na. Bye na. Manang? O sa manang isugo ni mo ni Manang Rexon. Ako nalisugo Sorry. Ha? Nag-sorry ka na ko, Rexon? Kung mauna, nahibaw ka na siya mong saha na ako. Sorry. Okay. Gipasaylo na ti ka. Asawa gud ko nimo. Busa andam gi ko mo pasaylo nimo para magkasabot ta. Ako tubagon. No! Ako'y motubag. Bana makakunin mo. Pero... Base sa akong nabasahan, ang bana mo'y haligi si Panimay. Oo. Og makabuot ko kung unsay gusto na kong buhaton. Ha? Ug aron magkasabot ako ang patubagas telepono. Hello? Hello. Si Layla ni. Maayo kay nanawag ka. Nabasa ni mo ang suwan. Oh, Kinsa na? Ang binang phone. Venus, naunsa man ka? Imo man giilog ang phone. Hello? Oh, Venus, nganong gibundak man nimo ang telepono? Ako ning bay, Rexon. Busa, ako ang magbuot kung unsay akong buhaton sa mga butang ining baya. Wala. Oh, Layla? Ganong misiga man ang imo mga mata, naunsa ka man? Di kuyawan ka?
Layla, si Kuan ang nakatubag? Tutoy ba to, ma'am? Tutoy ba to? Tutoy ba to? Layla? Nabasa niya ang suwat? Oh, Unsa? oo niya. Unsa may sul sa suwat ni Sir Luisito para ni Tutoy ba to? Huwag na siya makasulti kay may abot si Venus. Mao nga ako na lang gibutang ang telepono. Unsa magyud kahay gisuwat ni Luisito para kang Rexon? Kinsa ang nanawag, Rexon? Klaro kayo nga nakailakas nanawag. Si Layla. Nanawag ang kundatan? O gusto mo yung tuyo? Nangutana bahin sa suwat. Kung ako ba ning nabasa. Unsa? O ako siyang gitando. Nga ako ning nabasa. Unsa mo giday unod sa maong suwat, Rexon? Kang Layla ba nigikan? Dili. Gikan to ni Tito Luisito. Unsa? O unsa gisuwat ni Tito Luisito ni mo, Rexon? Kang Layla ba nigikan? Dili. Gikan to ni Tito Luisito. Unsa? O unsa gisuwat ni Tito Luisito ni mo, Rexon? Unsa? Ako ang tag-iya sa kong utok, Venus. Ug ako'y magbuot kung kinsay akong sultihan sa sud ini. Rexon! Asawa ko nimo! Kinahanglan sultihan ko nimo sa unod sa suwat nga gibasa nimo! Unsa gid kay gipanugon ni Papa Luisito kang Rexon, no? Layla? Nanuha ka pa man mato. Ay, nagunauna po ko sa suwat, tita. Kung misugot pa ka, nga ato tatong basahon, di unta tamagibo karon. Pero, okay naman sa Sir Kicks. Kay naibaw naman si Rexon kuno sa unod din, eh. Oh, ato na lang ta ni Rexon mangutana. Kana kon, makadulta. Kay grabe na magkasikag mata ang nagbantay kaniya. Ang telepono. telepono. Kaysa may motubag ron. Alas 12 na sa gabi, buti pa sabot nga dili ingon na to kanang nanawag. Ilom di koy, oy. Kung importante na, kinahanglan doon naging mutubag. Ako itubag. Ha? Ako itubag. Kay pasig mo kalit og buto ang telepono. DJ Relax. Hello. Hoy! Tigoy! Ikaw ni? Patubag ka si Layla! Kasakit sa dunggan. Patubag ka siya! Manuway siyang dako! Kundatan siyang dako! Abawaps! Hilom, ngiw. Karantana ni mong gipanghingaan kariya. Ikaw man na! Ayoko ka nga na, ha? Patubag ka si Layla! Natug na si Layla. Busa dili na siya katubag. Ingna siya, ha? Ayaw kong suguan. Kay dili ko nimo, boy! Pa! Banging! Bundak! Digoy. Nakibundak mo man ang telepono. Isuka ni Mr. Dix, oy. Aron makabaos ko sa kasakit sa kundunggan nga iyang gisingitan. Maldita gining binusa. Ay, klaro na kayo. Nasuko na ito nga nanawag ko sa ila. Ala? Klaro kayo. Oh. Siya ni. Ito bag. Hello? Manuway ka kung kikuwangan ka! Hoy! Ngiw! Ay kung singkahi, ha? Dili ko nimo ulipon. Bang! Maguba niya. Very good, Digoy. Hapit na maguba ang atong telepono. Kagay. ay lag kag Layla. Kay nagapaos magpadoktora to sa dunggan ugma si Venus kay nilagpot ang atuli-ado. Mutagam na to. Ay, maldita kita. Dili gyud mo tagam. Abe. Unsa man ka? Aray. Sagit, Digoy. Naunsa ka si Dix? Naunsa ka? Sir! Anggaw. Naibot ang akong Sir Dix? Kasakit sa kundungan. Ibaslan kong bundak sa telepono sa ngiw-ngiw nga dako. Manang, Dong Rexon, sayo ka mang mimata lagi. Manang,
Nahibaw ka ba sa gipuy-an ni Layla? Siya? Agoy. Nganong nananangutana ka man sa address ni anang Layla dong? Ayaw na lang pangutanan niyang. Importante lang nga makatultol ko sa ila. Ay dong, mapatay man gayud ko ni Ma'am Venus. Uy, kung masulti ko ni mo. Maluoy ka man ang. Importante nga makaadto ko sa ila. Doon na lang ko ituyo sa iyang abogado. Ha? Abogado? Uy, ngano naghiskot ka mag-abogado dong, Rexon? Tabangin na lang ko nang. Hatagi ko sa address ni Layla. Ay, dong. Huwag kayo ko mahibaw sa ilang balay, pero nahibaw ko sa ilang lugar. Unsom ni lugar? Payo kayo may trabaho ka na, Layla. Ay, doon naman katay buhat nga promotion, di ba? Dili mahimo nga ako makaingon nga malangan ni Bimbo. Mayo. Tod, kumusta naman sa madsi mo? Ha? Wala problema. Okay na ni. May mo pagsultihan ko ni mo sa rason, na? Kung nga nung nasaman ka? Ayun na lang ko pangutana, Bimbo. Nahibaw ko nga nahibaw na kas naitabo sa bahay nila ni Venus. Musulti magito ni mo. Okay na ko. Di man gid bala sa pusili Venus na nakasama sa kuba. Baturaman. Layla, may mo pag tambagan ka? Padayon, tambag lang. Minyo na si Venus. Uspon ko. Mas maayo tingali nga i-focus na lang nimo ang imong hunahuna sa negosyo sa imong amahan. O sa personal imong kinabuhi. Natong duha ba, pananglit? Kanang, Bimbo, hatagi laon ako higayon ha. Aron, makahunahon ako maayo bahin sa akong kinabuhi. Okay. Sige. Hatagan ka higayon. O sunod, tuwa na sa mo print ang final design sa billboard nimo. Ako ning gipadali aron matao na yun. Mugawas na ko din. Gikandaduhan na sa banggit. Ako nagibalik ang kandado, Rexon. Aron dili ka makagawas. Ablihi ang gate, Venus. No! Gipulaan ako si mong paglikay na ko, Rexon. Busa. Dili magkamo respeto na ko isip ni mong asawa. Magpasensyahay na lang ta. Mulakaw ko. Busa, ablihi ang gate. Sa ako nagikaingon, dili ka makalakaw. Kabahin ba gihapon ni sa imong pagkaasawa nga imo kong prisuhon, Venus? Kung manulti ka, mura ka na mahibaw sa tanan. Daghan ako nahibawan, Venus. Og nahibaw ko, asa lang kutob ang papel sa asawa. Ang papel sa asawa, ngadto sa iyang bana, mao ang pagsunod sa iyang bana. Kay ang bana, mao ang hari sa panimahe. Dili na tinuod ang imong nabasa. Ang asawa ang rayna sa bay. O kaming mga asawa ang magbuot sa dagan sa kinabuhi sa bana. Nasama nimo nga may sakit. Na-amnesia lang ko, Venus. Pero, dili ko inutil. Rexon! Busa, sige na. Ablihi ang gate. Kay mulakaw ko. Asa man ka? Mangitag kaayuhan sa gawas. Sige na. Ablihin na ang gate. Sa ako nang giingon. Masakiton ka. Busa dili mahimo maglakaw-lakaw ka. Rexon! Rexon, nasa ka? Milipot si Saluyo. Gamay rin mo gikaon, Layla. Nag-diet man sad ko. Ano ba ko? Di ka ganahan mukhaon tungod sa problema. Ay nalang ko tagda, Bimbo eh. Kanang, gikulbaan lang ko ng billboard nga itong gibuhat ba. Basin, sawayon na ako sa mutanawa na ba. Ay kabalaga. Gwapa kay ka sa maong billboard. Muna nila ko din mo, Bimbo ha. Kay doon na pa ko'y tawagan. Kisa may mong tawagan? Secret. Kinaog diha! Ayaw pagkat-katas pa rin! Dili ni mo ablihan ang gate. Pwes, ari ko mo agi diri. Kana
og diha. Oh, Unsa man? Gusto gid ka mabuang ko, ha? pusilon ko nimo? Oh! Oh! Musilunti ka! Musla nang nagahi kag o! Busa ka na og diha sa paril! Ma'am! Ma'am Venus, ay, ma'am. Mamayaw lang, ma'am. Mabutan ni tao na si Dong Rickson, ma'am. Ayaw pag hilabot ha, manang! Labad na kung o ining banaha! Busa po silon ko ni kung dili ni mo patuon ako! Pero may nanawag ni mo sa telepono, ma'am. Oy, ikaw ang gipangita. Kinsa man na nanawag? Si Laila. Unsa? Nanawag si Layla? Oo, ma'am. O ikaw ang gipangita. Ako? Paluway! Rexon! Kanaog na diha! Pusil ako kung gusto ka. Ayaw lagi paglayas! Oh, sa mga kagibuhat ni Venus? Ano dugay man siya nakatubag? Hello? Manang? Ay, day. Makawat ka? Nag-aaway pa mang duruha, oy. Kay mo gawas kit si Rickson sa balay. Unsa? Magawa si Rickson? Mao ka na. Gikulaan ang tingalis kinabuhing piniriso. Mulakaw? Mulakaw si Rickson, Manang? Hoy! Ay, uy, Panuway ka? Ikaw kila nagdagdangan sa akong kinabuhi. Nganong nanawag ka? gusto lang ako makikihusay ni mo, Venus. Huwag nagtuo ka nga makikhusay pa ko ni mo, Layla, ha? Hoy! Mayo nang mahibaw ka, day, nga hangtod sa kamatayo ng akong kalabot ni mo. Nanawag lang ko, aron sultihan ka, nga maglikay na ko si mong bana. Unsa? Mulikay ka na sa kubana? Mao ba ni gisulti nimo, Layla? O, Venus, minyo na mo. Paano naman nanin mo siya? Sa, maglikay na ko niya. Mayo kay nakauna-una ka na. Kay nga akong bana, mura nagnabuang. Tunga! Galayat nas parel. Asa ka to siya paingon? Kung asa man siya paingon, posible ni nga tungod ni siya nabasa nga suwat ni Papa Luis ito. Ugwa ko'y labot in Venus. Oh, hinaot pa unta nga wa kay labot, Layla. Kay kun apil ka pa, pati yung tagid ka. Uy, ayun pag-una-una na pati patay diha, Venus, oy. Lisod ko na dito sa pisuhan, ay. Gusto ka dito? Pati yung tika. Kung napakabit ka sa kumbana. Mo nalalagi na siya. Di na ko mapaduolog taong minyo, oy. Di sa ko ganang may mong kabit. Iguro naman ko naghato sa suwat para niya. Sure ka? Katapusan na nato ni mo pagduol sa kumbana? O lagi. Kung dili pala ni importante suwata, di na ko mapakita niya, oy. Ngayon dili naman kamulitok sa nga ni Rexon. Ako na nang gituyo ron. Ako na ginasilisuhon. Di na ko mulitok siya ngan. Aron dali ako makalimot niya. Sige, bye. Ma'am. Hain naman to paingon si Sir Rexon, ma'am. Hambot. Sa kay nasuod siyang utok kabilakaw man. Wala. Milakaw di siya. Layla? Layla, good news! Unsa man Bimbo? Sa Lunes, mataod ng imong billboard. Ha? Mao ba? Digoy, kuhaon ba nimo karon si Layla? O, Ma'am Tere. Kinahanglan bantayan nato ang anak sa kung kanhing amo, ma'am. Kay siya na lang ang akong paklaw. Naunsa basab ni si Luisito. Kano importante man kaayo niya si Rexon karon? O, siya ko'y nagpanakunin. Doon nagitingali ni siya ibahin sa katigayunan ni Sir Luisito. Oh, hinuon. Pero, ma'am, kita ka, no? O sa kaya itong madawat, ani? Dili pagyud ta mahibaw ni Ana, Digoy. Kung dili mabasa ni Attorney Militon ang last will and testament. Ala, sige, ma'am. Kuhaon na ko si Layla. Tanawa. Tanawa ang design sa imong billboard, Layla. Guwapa kay ka din, eh. Ala no. Di na lagi ko ignoy ug naong diha. Kaya di naman bitaw ka ignoy gyud naong.
Ay. Kisa may nanawag. Hello? Unsa naman sa'yo problema, Binos? Unsa, Binos? Bimbo, milakaw na sa si Rexon. Unsa? Natural nga makalakaw gid siya kay giablihan ug nimo ang gate. Wa siya mo agi sa gate. Dito siya niagi sa parel. Unsa? Milayat siya sa parel? Mao na. Og nabalaka ko kung asa na siya karon. Kadi tragod. Nga daw ba sang balakam kang Rexon, oy? Gadi mo to amang. Kamao itong mangutana kung asa ang inyong bahay. Gawas pa. Nakatultol mga siya balik sa inyo. Pero lahing ako gidudahan karon siyang paglakaw, Bimbo. Kaya nga naman, unsa may mong duda? Ang unod sa suwat ni Tito Luisito, ang nagtukmod ni Rexon nga mo gawas gyud. Bisan ko gitiunan na nako sa pistola, huwag yun siya mahadlok. O pasagdi lang na siya, oy. Pasagdi siyang mutuman sa unsa may unod sa suwat ni Tito Luisito. O basig dunay bahandi nga ipakuha ni Rexon. Ambot ba? Basta kay di ko ibaan gyud ko. Relax na lang, Binos. Ikaw na alkansi ko magsikag kabalaka diha. Relax. Sige, bye. Bimbo, milakaw na sa siya? Oh. Mangutana ko ni mo, Layla. Unsa man na, Bimbo? Wa ba yung kamay bawo sa unod sa suwat ni Tito Luisito para kang Rexon? Wa, Bimbo, oy. Kaya dili man na maay mo basa kang suwat para sa uban. Sige ha, manauna ko ha. Kaya naan na to rin si Sir Diggs. Bukuha na to na ako. Manang? Ma'am! Wa pa gyud mauli si Rexon. Ay, wa pa man gyud, ma'am. Uy, makahibaw man gayud ko kung mapauli siya kay tapad man may kwarto. Hain mo kaning tawhana. Gabi naman lang, pero wa pa magyud siya. Hala? Wa ba ka tumasaag, ma'am? Dili mahimo. Pagitaon ko siya. Uy, kalingin sa buwan. Ma'am, Teresita. Kape para nimo. Nagtagad ka pa magyud nako, Dikoy. Nakita taman ka nga nagsige kag hangad sa buwan. O kape na lang ang kuwang nimo. Mao ba? Salamat. Ibaw ka, ma'am. Pagkanindot ni mong drawingon, samtang naghangad ka sa buwan, ma'am. Mao ba? Nindot pagihapon ko porma nga maghangad sa buwan. Bisan kon tambok na ko. May problema, ma'am. Tamsi ka, pero lami. Sa may lami. Lami kang drawingon, samtang naghangad sa lingin nga buwan. Iro na lang nga nag-uwang ang kuwang, ma'am. Time para God, Dikoy. Unsa man ang imo? Bugal-bugal. No. Dili, ma'am. Maunay, maunsanay akong art. Art. Art, di ay. Yes. Art na. Kamaayo yun nimo, Dikoy. Maugila. Art. Oy, si Layla. Si Layla? May kawas na sam. Ano? May hangarusap siya sa lingin nga buwan. Dali, Dikoy. Manood ta sa bay. Adto ta dito magtiwas og inom og kape. Dili ka gustong madisturbo si Layla sa paghangad sa buwan mo? Nindot mo sa drawing on si Layla, mamo. Og, unsa may kuwang niya? Si Dong Rexon. Dali na lang, Digoy, oy. Di na ta maghisgot ni Rexon. Manood na lang ta sabay.
lingin kayong buwan. Sa una, basta lingin ang buwan, manungtong dahil ni Papa sa atop. Magsigig hangad. Magsigig pangandi og nindot. Pero karon naanat ako'y kwarta. Wala sab si Mama o Papa. Ay, murang maglain ang kinabuhi din ni Spy. Masalig man sa kong gipuyan sa una. Pinakang libak dito, naiaway, bugnoay. Pero dinhi, sa una, sa dinhi pa siya, alikrikit ka, Amy. Layla. Rexon? Layla. Sorry nga, misod ko. Able ang gate og mao ni ang gitudlo sa silingan nga bahay ni Tito Luisito. Rexon! Layla. Layla. Ngano man ni? Gusto maging kong makakita ni mo. Gusto kong mugakos ni mo. Mukis ni mo. Rexon! Oh, nganong mihilag man ka? Nakatultuloy ko kasi mong bahay. Ha? Akong bay? Oo. Imo maning bahay. Sigurado ka? Ako ning bay? Oo. Iya ka din magpuyo. Layla. O ganang matuo ka ngayon maning bahay. Sunod na ako. Oh, ha? Sunod na ako, Rexon. Ay, kadang! Mamay lang kang panghagis, ma'am. Ay, mahurutin daw na imong mga butang o panglabay, ma'am. Ganun bilakaw man si Rexon, manang. Ay, di man dito ni mo kapugnan. Kay naglain man ang gibatik ni Anto. Gibuhatan ako ang tanan. Aron maako siya. Ay, imo naman bitaw siya. Kay asawa ka naman niya. Kay kasado naman mo. Gusto. Kasalatuod ni. Huwag ako nang irasawa, dali ba? Oh, mao na. Ikaw na yung asawa. Mao nga, di nakaangay pang mabuon. Pero bilakaw siya. Ay, sus na. Mupauli na to kung ganahan pa siyang mupauli, oy. So you and Mauni mo kwarto, Rexon. Oh, ha? Ako ning kwarto? Oo. Kanata na butang sa sud. Imo na mga butang. Oh. Akong picture ka nang naa sa bungbong. Oo. Imo na picture. Oh no. Ikaw cute na. Manilhanan nga imo gining kwarto. Oh. Pero nganong dito man ko kang Venus? Okay. Kaya ikuha, maganyagigan ako. Oh, unsa magid ang nahitabo, Layla? Gusto niyo ka mahibaw sa nahitabo, Rexon? Oh, gusto ko mahibaw sa tanan. Sa tanan yun. Malipayon ta nga nagplano sa tong kasal. Nangita na gani ko trabaho. Pero dili ka masalig sa negosyong agibiyaan ni Papa Luisito. Aha. Ugo sa kahapon na, anak. Nagyatod ko ni mo sa opisina. Uy! Gusto na, uy! Siging kiss. Sige na ba, musa ka na ko sa taas, ha? Sige. Kay doon na sa ko interview karon. Pero, balikon ka, ha?
Kuhaon ta ka niya. Sige, bye. Uy, sige balik-balik kis. Uy, nitaw. Huwat tagit ko, ha? Kuhaon ta ka. Kung ano ting katapusan ako pagkakita ni mo. Huwag ka matunga. Huwag na ka mo balik. Huwag ko ni mo kuhaa. Mao nga, nakabuang mi pangitan ni mo, Rickson. Mao na ang nahitabo. Oh. Nadinti na lang mi si Sir Dix ang pangitan ni mo. Pero huwag ka na mo makiti. Doon kami labay ang mga adlaw. Yung dito namin sa mga ospital mangitan ni mo. Ugon sa nahitabo. Dito na mo nahibawan nga na na-hospital ka. Apa nakakawas na ka sa pag-abot na mo sa hospital, diin ka ma-admit. Ha? Gidana kanila ni Venus sa sayang amahan. Gikuha kanila, Rickson. Ugon sa mga pagkahitabuang. Nga dito man ko uban ni Venus. Si Venus ay gano'n nahibaw sa tinuod nga nahitabo ni mo, Rickson. Kinahanglan tubagon ko niya. Gusto yung ka. Si Venus ay gano'n makatubagan na imutan ng pangutana. Daghan siya gitago na ko. Mao din ang akong kwarto. Nganong gilimod man ni Venus na ko. Tungod kay gusto man kanyang kuhaon, gikan ako. Huwag milampos ka siya. Ha? Milampos siya sa pagkuha ni mo gikan ako, Rickson. Layla. Kasal na mo. Bana na kaniya. Asawa na ni mo siya. Mao nga. Na siya na ang dunay katungod ni mo. Dili, Layla. Mao na ang tinuod, Rickson. Uda ko nang sako makikuban pa ka na ako. Mahimo na ako ni mong kabit kung mabalik ka din iuban na ako. Layla. Mga balik nila dito niya, ni Venus. Kaya mo na maging siyang asawa. Huwag mo na siyang obligasyon. Gawas pa, hindi ko gusto mahimong kabit sa mga kinabuhi, Rickson. Pero Layla, mas gusto ko nga makikuban ni. Nilagi na mahimo. Kasal na ka. Kung nakasaan ako ni Venus, kaya hatag na kaniya, ruway gubot. Layla. Busal na kau na. Pauli na kang Venus. Kay tingalig mo rito ka rin ni maguhal. Masuntukan pa na ako siya. Dili. Si Dili. Dili na akong pauli kang Venus. Usa. Pero imo na siyang asawa. Kung tinuod nga ako ning bahay, o nga ako ning kwarto, na makaksiyan ako. Mupauli na ko din uban nimo. Unsa? Venus? Oh, Oy, uy. Nausam na sana. Kagubot ba? Kadagang buhat? ay, Sir Bimbo. Maayo kay ni Aka, Sir. Doon si Ma'am Venus sa suok, oh. Uy. Venus? Bimbo! Bimbo, Sir Rickson! Nausam ka, uy. Parang nag-wild man ka. Oo, naging mabalik, Sir Rickson! Venus, di mahimo masikag hilak, uy. Di naman kasulubat siyang problema ng pag-wild-wild ni Muria. Pero wala siya babalik. Bimbo, pagitaas si Rickson. Sige na. Sige. Sabagan ka sa pagpangita ka, Rickson. Pero kalma lang. Ayaw kalimot, Venus, asawa ka na ni Rickson. Bosa, wa na siya kagawasang mo palayo ni mo. Rickson, laob ng gabi. May tingali nga mo pauli na ka ni Venus. Sa ako nang gingon,
Mupauli na ko din Nimo. Pero Rexon, di lagi taon mahimo nga imo ko nimong kabit. Wala ko'y labot kung unsay buhato ni Venus, Layla. Basta kay anhi ko din Mas gusto ko din uban nimo, Layla. Rexon. Pero maghihatan ni Venus kung nimo na buhaton. Minyo na good mo. Wa ko mahadlok niya. Mas ganahan ko makikuban nimo kay kang Venus. Layla. Layla. Rexon. Gimingaw ko nimo. Rexon. Muna nga akong gusto. Pero minyo naman ka. Di naman ta pwede. Mas mapriso tayo ni galaki ni mo. Bahala na ba, priso? Bahala na. Basta kay kauban ta. Kauban ta, Layla. Naunsa naman ni pagkaunsawi. Nahibaw ko. Nga parehas tag-ibati. Kung tinuod nga, nagplano tag-kasal. Buti pa sa butana. Nga na-inlove ko din mo. O, lagi. Tinuod mong tanan akong isulti ba? Pero, ipaunsa pa man na nimo. Di naman ako'y tagihan nimo. Dili naman kakawas nun. Basta kinala mo pa uli na kang Venus. Bahala na siya. Nga mangita na ko. Gawas pa. Ni ako. Tungod sa suwat ni Tito Luisito na ko. Oh, ha? Nabasan ni mo ang suwat ni Papa Luisito? Ulay la. Og iyang tugon, mao nga mupauli ko din aron mabasa ang iyang last will and testament. Unsa? Dili mabasa sa abogado ang last will and testament. Kung dili na kumplito, Layla. Mao na ang sa suwat ni Papa Luisito? Oh. Daganagag na inom nga bino. Unsa may akong buhaton? Aron mahalon ko pagbalik ni Rexon, Bimbo. Dili na importante ka ng Venus. Tungod kay ikaw, magyud ang tagihan ni Rexon. Oo. Ako ang tag-iya niya sa papel. Pero dili na siya kasing-kasing, Bimbo. Venus, kinahanglang hinuktukag maayo kining imong sitwasyon. Bimbo, ang bani ko. Pangitaon na si Rexon, sige na. Pero asam na to siya pangitaon. Bisan asa! Tita? Layla. Tita? May problema ba nga namo ka magkagtungang gabi Kuan tita ka ng... Ni Ana siya. Nauli na. Kinsabay na uli na. Ma'am? Rexon! Ikaw na? Oo, ma'am. Tita Teresita ko nimo. Tita Teresita? Ako ang imong Tita Teresita. Ug salamat nga nauli ka na. Unsa man, nauli na ka? Nahinomdom ka na nako, ha? Kuan. Sorry, pero... Ay, wa kapag yun di ay mauli sa pagka-amnesia nimo. Pero nga nung nakatultol ka man din, Rexon. Gipangitan ako si Layla. Kalit lang siya mitunga, tita. Nakatultol na siya din sa bay. Ug ni ako, kay nagtuman ko sa sugo ni Tito Luisito. Unsa? Tita, mabasa na ni Atty. Militon ang last will and testament ni Papa Luisito. Kay ni Ana si Rexon. Husto, si Atty. Militon. Kinahanglang matawgan ko si Atty. Ugma na lang, tita. Kilawom na rabang gabi O niya, Rexon? Mo pauli ka sa imong asawa? Dili na. Unsa? Himuon imong kabit si Layla?
Rickson, di lagi tao na mahimo, oy, nga himuon ko nimong kabit. Pero mingon ka nga, ikaw ang gisaaran na og kasal, di ba? Oo, lagi, pero nakasal naman mo si Venus. Dili na taong kagawas nun, oy. Ug kinalang ato ng dawaton bisan sakit. Unsa? Pero, ikaw lagi ang gusto na kong ikauban. Pero wala lagi tayo mahimo, ana. Basta pauli na sa inyo. Niya din hiyang akong kwarto. Busa, anhi ko matog, Layla. Oh, hoy, hoy. Hala, tita. Nabalik ng kagahe sa ni Rickson. Tita, unsa mo din nato? Oh, inyo na yun ang away ni Venus, Layla. Pero, di lagi taon mahimo nga. Himuon ko niyang kabit, tita. Oh, dili gyud ka na mahimo. Pero unsaon man na nimo, ha? Nga tuon naman to. Misa ka naman paingon siyang kwarto. Tuod, no? Wa kanay sa ni ini Layla. Ang sad-an ni ini mao si Venus. Kung nganong nahitabo nga nakasal sila si Rexon, nga wa man na sa normal nga panghuna-huna si Rexon. Pero, dili ko mahimo, tita. Mag-wild gito si Venus kung dili na mo pauli si Rexon sa ila. Mingaw naman kasada, Venus. Asam gino itong pangitaon si Rickson? Aambot. Basta makita lang ta niya. Diba? Unsam gyud kita po sa namang nakita niya. Aw, ambot ko ipasabot. Unsam gyud ang nakapaaghat niya nga mubiya. Ang suwat nga. Oh, tuod. Ang suwat nga gihatag ni Layla. Unsa? Husto. Ang suwat. Bimbo, nabasa niya ang suwat o iyan ang gigisi o gihumul sa kape ni Manang. O klaro kayo nga, mauning nakaagat niya sa pagbiya sa bay. Ang unod sa suwat. Aw, kung gikan kang Layla ang maong suwat, wala na'y duda. Tuwa na si Rickson silang bay. Di pa uli na. Unsa? No! Ako dining tanang butang ining maong kwarto. Oh, Layla, Uy, tanawa. nakailis na di ka. Oh, og akong sukod kining mga sapot dinhi. Oh, natural nga imo. Kay imo gud ng mga sapot diha. Sukod gyud kay na nimo. Imo na mga gamit diha. Pero Ako gining kwarto. imo lagi ni. Busa, mahimo nimo dado ng tanang butang dinhi. Ngadto silang Venus. Oh, dili. Nana sa kanay mo dili. Anhin ako dinhi puyo. Ay, Rickson, oy. Minyo na taon mo sa Venus. Nahibaw na ko kung unsay papel sa usa ka bana, Layla. Unsa? Ang bana ang magbuot sa mahitabo sa pamilya. Kay siya ang hari. Ha? Tinbutaw na nimo mabasahi. Basta, ay napaghuna-una na ako. Ha? Layla, dili ta mahimong magkalagyo. Rickson? Oh. May tao sa gate? Dako yung gupot. Kung ni adi ni si Rickson, Bimbo. Pinos, kalma na sab. Ni ata sa bahay ni Tito Luisito. Wa ko'y labot. Patay na si Tito Luisito. Uy, hala? Hala? Pasudla ko, Inday. Hala? Tingnan na lang. Maayo kay bigawas ka, Layla. Venus? Niya ba si Rexon? Ha? Ayong siga-siga si mo bata diha. Tubag ako. Niya ba si Rexon? Mutuguan kaha si Layla kang Venus nga naa si Rickson sa sulod sa bay. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang lain pang sumpay ning pipila na lang jud kayugto ning sugilanon. Layla Libat. Ug salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.